Wala si Ares eh. Pagutag PC yung dalang laptop, yung dalang tapay. Laptop ko signal. Wala kasi. Uy, ito signal ka pa. Kunik dire, no? Wait, babal. Ready na, ready. Ayun, naputol na kamay. Naputol na kamay. Muslos lang. Ah. Studio. Ngayon tayo ulit. Ngayon tayo ulit. Sila ano eh. Ang kadua. Okay na. Stay yung tambay rin. That's it. Kasi yung kauban. Buang. Game ka na. Ano kasi napitan eh. Kuya pa yun eh, makasulog na day. May bomba. Araw at gabi ako sa'yo riyan. Lalong tumat. Wala si Ares eh. Pagutag PC yung dalang laptop. Wala si Ares, wala si Ares eh. Pagutag PC yung dalang laptop. Hilak ang hilak. Tapos hindi. Buang. Kaiwan na. Better late. Better late next time. Nasa tani. Spiller ta spiller. Spiller. Spiller dipot. Isa lang, narito. Oras? Naglag na yan, wala naglupa, wala nagpan, Leo. Nag-truck oh. Dulong raw sa Northwest. Number 1. Dulong sa Northwest. Kiliran mo din.
Nandun ako, kanang sa mapa, ba nang nandun ako? Like, Northwest daw, sa northwest. Nadra. Uy, what the map? Rifle din. Magkano ko mga sniper itong car? Sniper itong tanan, pwede man. Sniper ulit. Sniper buka. Patay. Kumuskulan. Ano? Nasa tutungan din. Bulag. Sa laser ako. Okay, dala din kayo. Sniper ko. Wala na siya. Siguro siya. Ito ko. Sardi. Ito ko. Northwest nakalaban sa northwest. Sudah? Sniper lang ka? Ada grip, patah orang. Leo ay grip. Si Philip, ay di kwan. May padulong diri sa kuha. Okay. Nanti truck dia. Siya number 2 lah padulong diri sa diri. Sa kabalay niya. Sana lang ako. Ba, lumayan doon ako pagdali. Kumagawin mo lang kasi ganun tayo. Ayun na. Surut. Oh, tanan. Ako na yun. Magdorong. La, busy ang dala. Video. Tapos ka na rin. Yeah, tapos ang lahat. Isa. Tuwak. Wala. Nang simangan. Ready? Sniper. Ano sniper niya? Sniper po ito ng car. Ay, pala. May kalaban nila yan, karing balayan niyo. Ano na lang bilog.
Ano, wala yung truck, wala na lang truck. Ay, mag-record lang ka doon, walang niyo. Ano, wala na. Bebe, bebe. Madala mong fuel. Gasolina, wala nang gasolina. Gigi. Nailops, dra. Lops sa akong penta, lops. Lagi buto naman ako. Pero buto mo sugar. Aras. Piowel lang. Aray, size na dito. Rara. Ay, tutok ka na. Sa blue. So, beto at news. Blue kayo. Aray. Negret ay. Ako piowel lang. Gabi nyo. Piwilan ako. Bago sa kuha lang kaya ko eh. Ang tao rin sa krita. Grabe. Balik. Mas laba nun sa 1. Balik. Hindi. Asa? Uy! Nauga. Yes, balde. Pakain mo. Balde. Ayan, nagsakuha. May tawag loops. Ay, dito, biling ata. Egnaw. Wah, citira eh. Ay, kalaban po. Citira eh. Klaro mo kayo.
Tara na building nga tayo. Lah. Sama eh. Patay. Building na rin sa building na dito. Ay, daw. Ito ba kaya agi, gago. Ini pikas ah. Amit. Nada din. Bastas. Isa na bala sniper dra. Ay kang bala sa shotgun. Asa? Asa ko no? Bro. Hindi ako basta. Kapit ah. Tra. Sabay nang pamabuta. Mangon ako. Ah, buta na. Tra di bro, makasunod si Jirik. Oh. Oh, igo, ulan na igo. Nabaya granada. Ay, tabangi ko. Nice. Wala. Nice, tabangi ko. Ano na, si Juan. Okay, kalam din. Naro din. Ako din. Good. Busbuhay ko ha. Busbuhay. Dito doy. Dito na doy. Matag ng mga drug. Bria, pikas ba? Bomba, kailangan na ni bomba. Kung mo gawin na bomba. Walang bumbak. Ibong. Pinakalakas ako, ano yung truck na? Dito. Nakatagog bala sa rifle, be. Ule bala? Hindi ko rin bala rifle, be. Gabi, saka ka ta. Ako. Sako ko. Patay ko diri. Makapa. Taas. Itong pan yung giniya ba? Blastaran yung Hindi, ambak na ko, gago. Blastaran yung giniya. Gaya sa kasi si pan. Pantay dia din. Ay, ako pwede din. Gani, semua. Kung ano, bala dire? Taas gani. Sabay bomba. Ako lang tabang, be. Napaisa na po. Silang na nila, oh. Sir. Sila pa.
Tara. Patungan man. Mga tabo, bahala ba? Bahala ba? Pagkaupat mo. Ayun rin. Ibala Dre, 100. Repol? Atra, atra. Kaya, bahala na ko, bago. Kailangan ko ito ng binabaw. Ano ng balaya? Ano ng balaya? Ay, banda na. Bomba na, wala na. Luwas, ang luwas. Atong truck ato, ang truck yun, no? Ato, sigan ako. Oo, nasa position ako ba? Nasa position. Nabuto na, apit na nabuto na. Buto. Kanaog. Nakanaog. Oh, dia. Nang labay po ba? Go, Toy! Go! Asa? Sila na isa. Ang luwas. Yeah, yung nabay damage, nabay damage wang. Ego. Lako. Kasi kinanay, trabaho na ako. Biling. Yung one. Dapat bumisaw sa kinanay. Mga baklet na duro kayo. Kita na ba? Aron ban. Bro, ban. Patuloy mo po tayo doon. Nasa biling Yung na. Gary ko kasi one kayo dalawa. Puriwa ni, boleh Nagabas lahat ako. Sula. Eh, bantay mo sa biling. Ano ni Kupsyo? Kutsi dia. Oh. Bantay lang sa biling. Gigi. Bueno, sa punta. Tara. Nakashield do. Armor. Areo. Balay. Na. Sarisa. Armor lang. Rasa to na. Sarisa. Naka right shield siya. Ayun. Alin na. Sakay tanan. Altura na. Northwest. Yung pink na balay. Sida, ya karanin. Buti sa masunod naog. Naog na. Ay, nabot sa likod oh. Sa kuan. Sa likod mo sa kahoy. Na. Wala ka sa bilang. Tubig ng taas oh. Nara. Sudah ni dua deh.
Yun na may tao diri, oh. Sa taas, kayong balayan eh, na may tao diri. Ay, gag ko lagi. Ilang tao ganyan nyo? Ulit tumawag to kayo, pero isa. Patay na? Tay, sa lalo ko namin. Okay, tapos. Ano ah? Ator kita. Balay ra na, aray. Balay. Nero? Kita niya? Muna yung nakagili ba? Nataw tong na likod sa Buti sa. Ah, naliskawi, Liri. Naliskawi, Liri. Aray, naskaw. Jawa. Skoy. Uy, kaya na kayo eh. Sama. Record, right? Ayaw, record, Jawa. Wala kang record eh. Pusa.